hello mga kalusuners, mga kapalowers, mayong adlaw, mayong gabi, ika natong tanano, kumusta? Adlaw da karong Martes no, pizza 12 na sa buwan sa Mayo. O sa dili pa din no, shout out da ko sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, o sa uban akong gipang upload no. Nagikan sa aming drama, salamat kayo sa pagsubaybay no, mga kalusuners no. O katangya dito no, ang mga serye nga napotulog upload no, kaya ako na sa ibalog upload no, saon nga naamay kakulian na ginadili kapugnan. Karon no, di ana sa ilaing sugilanon no, nga suliran o handumanan, pinaot nga makahatag kini og mga tulungan, ilabi na sa suliran, punto medical o legal. Atong pamilangan karon no, ang suliran o handumanan sa usa ka awit. Balik ko rin sa pagpaminaw no, mga kalasuners o mga kapalowers no. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Melay, 55 anyos, byuda ug may duha ka mga anak. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong lawas. Doon na magud ko isakit sa akong pagkababay. Dugay na nako ning gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdan ko niya tong 2014, dihang magsigi pa kong trabaho ug bugat. Ingon ni ining mga panghitabo. Asa naman itong mga laki din his tindahan, eh? Hida, kung nalay alsa ning kinarton, eh. Paabot kong mga customers. Ikabugat ba di, ani, eh? Mura magmatagak akong kinatao. Uy, hala, Ate Milay. Ano ikaw may alsa na? Ako na lang, di. Ay, ako na lang, ani Brian, eh. Kato na lang uban sa budikang asahabi palihog dong, aron ta madali. Sure ka nga kaya rin mo, te? O lagi dong. Ay, nakong pakisulti, kaya mag-isod ko, bugat kayo. Ay, nakaulit na kit kaspay. Makapahuay na kitawon ko. Ay, kapuyan ng single mom to eh. Ako ang tanang trabaho. Pamantay pa na. Pero bahala na lang kapoy. Kaya mag-unsa naman lang taon ng akong mga anak. Eh, huwag pa man mauli. Hala, pasig mapawang na po ning tubig ron. Eh, manawad sa akong dali-dali tubig, pi. Na, hinay nagituod ang aga sa grade ko daw. Pero hapit na hinoon mapunong ang sa kapalpi. Ako na ning asahon, be. Ipadaplin ako. Aron isaw na po nila kung laing balde. Oops. Ay, kapukat. Ay, tuwan na sa... Mura na sa matagak ang akong kinatao. Naunsam ka nini. Ganun mo pati naman ko ani. Matagalsan ako bugat. Ako niya ning tanawon. Ma! Oh. Yanak ma! Asa mo ka? Dakos banyo! Oh, ikaw lang inanaw ng tubig, ma. Nay, dugay man kayo mo nga uli. Ako pa'y nauna ninyo. Langay-langay sad mo eh. Sige na, pag-ilis na dito. Aron tiwason rin akong gibuhat. Kaya doon na pa ko'y tanawod. Nga, nukit ka ning... Hala. Sa man akong hikapan ilam dapit sa akong kinatao? Oh, mura lagi na yung unod nga ni kawas. Hala. Naon sa man ni? Natingagit ko sa akong nahikapan dapit sa akong kinatao, kay murag na ay mikawas nga murag unod. Wara man hinon ko'y laing kipamati. Gawas lang kon makaalsa ko og bugat nga murag bation ako nga murag may matakak. Hangtod nga sa sige na akong panarbaho pangalsa bugat, midako kini. Unya. Unsa? Unsa naman nakadak-a? Mura na kadak ako mo sa bata nga bagong gianak. Huh?
wa ka magpa-check up, anak. Ay, kay kinilagi pong pertitang apikihas kwarta. O dili pwede nga mo absent ko sa trabaho eh. Kensaon na lang ang mga panginahanglan sa kong mga anak, day. Uy, unahan ang panlawas ni mo, uy. Kay lawas ang puhunan. Usaon pa man ni mo pagpanarbaho alang si mo mga anak kung mapaliyar ng lawas ni mo. Gipa-check up unta na ni mo, uy. Mahadlok masad kumian, uy. Nice, sus. Ay, pagkadlok-hadlok. Usaon man ni mo pagkaayo kung magsilik ka kunahuna, anak. Saan ka kun? Operahan ka ni? Oh, posible. Kay tangtangon ha. Mama siguro na gitawag og buwa. Tako eh. Pila masab kahit gastuhon ani no? Napa-check up gani, aron may baw ka. Ang doktor agi may baw anak kung unsaon na milay. Liho ka na sa dili pa uwahi ang tanan. May ano? Iyay. Sakit man akong puson. Huwag naman ang takurigla ha. Ganong sakit man ang akong puson. Muato na uspan nyo, Biki, kay hiunsap ko. Oh. Hala. Nganong may duko maning akong underwear? Dirigla ko balik? Pero dukay naman kung warigla ha. Gano'n man ka ni? Unsa? Abi na ko kirigla kong balik mayan. Pero akong nadiskubrihan nga, ang ako manding buwa ang nagdugo, uy. Wala. Uy, delikado na na milay. Magpa-check up na taon. Mahadlokit ko magpa-check up. O nagunahon na asab ko sa kwarta tungod sa mong kawadon. Sukad nga ako ning nabantayan sa pagsugod sa 2014 hangtod karon, wagit ko makapa-check up bisan makausa. Pero magsakit ug magngulngul naman gid hinuon siya. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may migawas akong kinataw nga mura og unod nga nagkadako. Mura na ni ron og kadakon og kumo sa bata nga bag-ong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? Ikaduhang pangutana, unsa ni kadelikado ang buwa sa babae? Kay magsakit na pa ang akong puson ug magngulngul ug magdugo na sab siya. Posible ba ning makanseros? Ikatulong pangutana, wa ko kapa-check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Kung magpa-check up ko, maoperahan ba ni? Nabay libre nga operasyon ani? Asa masab ko pwede mo duol? Ikaw pa to katapusan. Mahadlok sab kong magpa-opera. Sa gidakon ini nga mura na og kumo sa bata nga bag-ong nataw, madapa ka ani og tumaran lang unta og tambal pahilis. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Melay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anan na sa bako si Dr. Rene Obra manggiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related ng mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you are only poor. You are only a poor person if you are not happy with what you have. Akong balikon, you are only a poor person if you are not happy with what you have. O pobre lang ka kung dili ka thankful, dili ka kontento, dili ka malipayon kung unsa may gihatag sa Ginoo nimo. Bisan pag naapa kay pila ka malita nga kwarta, nga dili pa ka kontento, pobre pa gyapon ka ba? Pero kanang sakto-sakto lang kwarta nya maka ubag sa atong mga problema sa kinabuhi, lipay ka, salamat kay Ginoo, gitagaan ka, dato na ka. So, may nga, ikaw Dr. Obra, dato na ka. Dato na ka. Pero bisag wa ko yung mga daghang kwarta. Wala may kwarta pero dili daghan. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Milay, 55 years old.
widow di siya, may duha ka mga anak, taga Mindanao. Mga vaginal discharge man tong giingon ni Milay ganina. Asa man ni dapit Mindanao ning ila. Musta naman da si Leo Leo Ramirez diya sa Bukidnon. Ang mga daghang kang mga doktor diya sa Mindanao ako mga kailangan so sa kadaghan limot ako sa mga ngan. Maot nga okay ra si Mama Juliet og si Frank Kaminggi diya sa Siargao Island. Marajaw Karajaw, hamok bang piskong isda sa Tianggihan. Diya sa Puktoy, sabi kailan ako sa Puktoy ha. Ito yung mga kailan ako sa Puktoy, nalimot naman kung kinsa to sila. Si Janet, naana sila din ng puyo sa Puktoy. Okay, so Janet Mundaya, diya sa Puktoy, Surigao City. Okay, so going back to our sender, si Milay, punto medikal ang problema ni Milay, no? Ubigay ni mayo motubag ano ta si Doktora Lourdes de los Reyes Atok, Doktora Saruna, no? Oy, mag medical mission day media, Dr. Andrew Crumpido, no? Iris, Dr. Ruiz Saruna, diya sa Crumpido Hospital, no? Karong June, naay mga doctors na to, ng anak diha, gikan sa New Jersey, Amerika. Libre ang mga tambal nga panghatag ug naay mga minor operation naot nga di mo magpanuko pagduol. Walay bayad ha, walay bayad, libre. Libre gud walay bayad. So amo ni paghimuon diha karong maabot hunyo size diha sa Crumpido Hospital sa Sugod, Southern Leyte, no? Na ako pohon kita-kita ta diha. Okay? Ubigay ni kuan niya kaso ni. Unang pangutana, may nigawa sa akong kinatawo nga mura og unod kadako. Mura na ni ron kadako kumo sa bata nga bagong nataw. Mao ba na gitawag og buwa? Mo siguro na buwa or buwa by term ana. Mo nay itchmol. Mao tingali na no. Kukakuan na ning buwa ma'am. Milay. Akong nibalan hydatidiform deformol nga murag bata nga mudako diha. Na man puy daghang mga pwedeng mahitabo diha sa inyong internal system organ. Pwedeng na yeast infection. Ang inungdan na irritation, overgrowth of kining mga kagaw, no? Mga fungal, bacterial. So kung infection man gani na, I'm recommending pag-take yung antibiotic, no? Fungal infection. So may mga anti-fungal nga mga ubigay ni mga expert natin mga anti-fungal, ha? Miconazole. Wala ko man og kanang terconazole, basta mga sul, mga anti-fungal na siya. Mao na panghatag sa mga ubigay ni nga naay fungal infection ng ilang mga pasyente, no? So daghang kaayong posibleng mahimong hinungdan nganong naamang kay kanang gitawag nimo buwa, no? Para mga infection dia I doubt kung bacterial, fungal or yeast infection. Kung naitikining ng dapita, sibilin na siyang yeast infection. Kung naay murag huga sa isda, pudig bacterial. Ug simbako lang og sexually transmitted, no? Di ta maka-roll that out completely. Sunod nga pangutana, unsa di ka kadelikado ang buwa sa babae kay sakit na baya ang akong pusoon, magngulngol o magdugo na sab. Posible ba ni nga ma-cancerous? Mindanao man kamilayo. Pagkita gubigay ni, nga mabiopsy ni siya, makuha sample, tissue, nga ma-examine. Ngayon ka, posible ba ni siya ma-cancerous? Depende na sa resulta sa biopsy result. Biopsy examination. Sa result sa biopsy examination. Karoon pa sa kung naka-encounter aning term nga buwa. Akong pagtuo lang, ni hubag or murag itchmol or murag naadihay improtrude, no? Na akong pagsabot, ha? Ubigay ni ang duulo ni mo, ma'am, ha? Diya sa Mindanao. I do not know where in Mindanao maka nagpuyo. Katulong pagkutana, wala ko kapat-check up sukad sa pagsugod sa 2014 pa. Bugaya na di ay. Kung pa-check up ko, maoperahan ba ni? Depende. Naabay libreng operasyon ini. Yes, dahil sa mga government hospital. Asa man ko pwede mo doon. Government hospital, ubigay ni ma'am. Ubigay ni ecologist. Duula dito. Kung wag yung kay budget pagpatabang sa DSWD. Malasakit program na anak sila ni anak. Ha? Tabangan kini ani. Kiningingon ni mugbuwa, posible ni siya kung balikon, yeast infection, bacterial, or sibakulag sexually transmitted, or
ay dati di formol, mo na siya. So na mangatol ng uban dia, magredis, murag naay sakit na murag di ka kasabot mo kuan, mamuwa o niya mo swell, murag mo gawas ang imong vulva, ang imong internal sex organ, imong parts, imong cervix, no? Irritated na katol. So these are mga possible reasons. Baliko na ko sa makausapa, posible bacterial, yes, or karang sexually transmitted disease, no? O wa ko magingon nga pila na ba edad mo? 55. So nagmenopause na ka, ma'am, no? Because the menopausal age is late 40s and early 50s with the mean age of 52. So at 55, expected na ko nagmenopause na ka. So part na ni sa inunta kanang pagkausab sa level sa hormone estrogen progesterone sa lawas sa babae. Katulo man nimo ko sa busab. Pag minark, meaning pagkadalaga na, may mga panahon nga magbuntis na, ug may panahon nga magminark na. Minark. Nagmenopause na, no? Nagminark, nagbuntis, nagmenopause. These are the 3 stages sa life sa babae nga expected mausab ang level sa estrogen ug progesterone. Other than that, posibleng na ay mga abnormalidad. Okay? OB gynecologist in a government hospital, kung walay budget, dool sa DSWD para matabangan. Alright, ngayon nakasabot ka sa speaker mo Milay dahil sa Mindanao. Ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Thank you very much sa makanunayon inyong pagpaminaw sa itong mga programa sa Armen. Taas na tag-rating din sa itong lugar. So hangtod sa sunod higayon, hasta la vista. Bye-bye! Manan so sa ka Sunday mornings were your favorite. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Angeli, sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, In the Stars. I don't know if I believe in, 'cause I don't know. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Moabug, Tabugon, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Angeli. Ha? Mangit ako kaabangan, day Angeli? O, day. Kanang duol din sa atong trabahoan ba? Kay layo mangkod kay itong akong gipuy-an. Uy, dako kay gasto sa pliti. Nakoy kaila, day. Nga doon din sa atong trabahoan. Tuduoy ko, day, pe. Kay ato na lang kumangabang dito. Ay, nako'y bakante nga kwarto pero ay maulag Guba ang pultahan. Mao ba, ate? Sa'y problema, Ate Imagine? Uy, dong gari. Ikaw manggod di ay na dong. Di amanggoy mga bang speakas kwarto. Ang problema ini kay guba ra ba ang pultahan? Ako na lang ayuan ate, inigulin ako. Sure ka? O lagi te, mahigog ta kay dagabi ang ngabang. Pero sa mga mo balhin day? Kung mahimo karon unta, dali raman to pagbalhin ang akong mga gamit kay gamay ra man gud to. Daan to daan ang imong mga gamit. Kay inigulin ako ning trabaho ng imong kwarto. Napamang ko'y lakton kariot. Salamat, Bigo, ha? Te, mudahon lang kong daan. Kumusta man imong trabaho, Miko? Magdi pa din mahuman ako trabaho, Mika, eh. Hala nga naman. Kapiin naman, good. Ya, Juan, ugmaan na ako natiwaso na. Sige. Kanina rin kita sige istorya, pero wag ka, musulti na ako sa mong pangan. Masa ka mangutana? O sila imong name ka? Angeli. Ako na si... Gary. Nakinagaling ka na ako lagi. Nakalimot ka, nga gilitok pa ng imong pangani Ate Mary Jane pag dool ni mo ganina. Oo, dahil no? Onya na lang na ni mo tiwason pag-ayo ang paltahan. Ugma na lang kay gabiin naman good. Mahikog ta sa mga borders din eh. Mahikog ta, manukdok ta.
Mausad. Kuan day, kining nabalakaw ko ni mo eh. Nga naman. Wa pa mo ko ni lakang imong pultahan. Si Bako ba, basig sudlon ka din eh. Narabay daghang mga laki nga nangabang din eh. Ako lang kang kuyugan din eh. Unya asa man ka matug? Der ko subos. Una ikaw, analas ka 3. Aw, sige. Hoy, naon sa makaditapat malagi ka na ako. Ingon ka ato ka sa upos matug. Mutapad lang ko ni mo din sa kwarto eh. Naam ko'y ok-ok dito, kamang-kamang gud. Di mata masud ni, uy. Gamay kining katri. Masud ra lagi ni. Hoy. Gikakus mong kukunin mo. Gaksuntan lang ka aron masud ra din sa katri. Kari, sa maning mong gibuhat na ako. Uy. Sagdi lang ko kusong buhaton ni mo. Kari pa. Uy. Salbahisan ni mo, uy. Ako pagalit ay nagkaila. Di pa kita uyap. Nakuha na ko ni mo. Sige lang gud. Nalipay mo sa tanduha. Unya, unsa may status na to ini? May nahitabo naman na to. Di uyab na ta. Katawan lang ko ni mo, day. Sabi dili pagkatawa maguna-una ni mo, uy. Nahilabtan kag lalaki nga dili ni mo uyab. Maula kita, uy. Pero, okay naman. Uyab naman meron. Ha? Magbinyo ta? Magbinyo lang ta. Total, may nahitabo naman na to. Ikaw? Sige. Pangatubang sa kong mga ginikanan, Gary. Day, taod na magyud sukad ta nga nakasal. Wa pa yung ka mamabdos? O pa mangyadong. Gusto na kita ko nga magkakita sa itong liwat, day. Sige lang, Gutong. Magpaabot lang ta. Basin pa di ay, hatagan tag-anak sa Ginoo. Ha? Di ka mo pauli, Ron? Oo, di na si kong pauli. Kaya nga naman. Kwan, ari lang ko matuog sa kong amigo kay maghinumi. Pinuang naman ng imuha, Gary. Hapit naman di ka mo paulit ni Isbay. Kung mapaulit ka di ka, mulakaw na yun ka. Ngano naman ka? Usap siya kung uliun din, nga man tayo anak. Paulagay sige tanaw ng naong ni mo eh. Madugay magkailis na natong naong. Magsige tag atubang din eh. Gary! Ay, nagilakilak di ako. Aguntahan na. Ang saoy, ni imo naman ang bana. Sakit na magod kayo siya manulti na ako, day. Naingon anak lang tingali na si Gary, day. Kay, wa pa manggod mo yung anak. Maulian na na, uy. Kung makabato na mong anak. Nganong i-cancel man ni Gary ang akong tawag? Hain magit ka kaning tawahan na. Salamat kay ni chat ay. Ayaw naku pangitaa. Kay may gipuli na ko nimo. Kinuo ko. May laing babae nga gipuli si Gary nako. Kumusta naman ka, day? Okay na ko, day. Dili maayo nga magpa-apikto ko sa hitabot ni mong Gary. Maayog yun. Mamugos maka ng tao nga, wala gusto ni mo, eh. Pasag dito siya, uy.
sa akong ginawaan. Humanot ako'y gikaon nga kontra sa akong ginhawaan. Pero nga naman anong kiluot man ko? Hala pasig maptus ko. Magpalit ko pregnancy test, B. Hala positive. Maptus ko. Salamat, Lord, kay maptus ko. Pagkabato na gid kong anak. Salamat. At imanon ko ning bata nga ni asa ko sa pakan. Bahala na ugwa siya ilhon nga amahan. Kinsa man ang nanuktok? Ay, basig ang ako rong kauban sa trabaho. Kadiyot lang, Day! Angeli, Ikaw? Ano ni amang ka? Unsa may mong gibalikan? Lako nito si mong babae? nagbaso lang kasong gibuhat, day. Magbalik ta, day. Ha? O gano'n makibalik man ka nako? Nga naman, gibuwagan ka na si mong babae? Ako inibuwag niya, day. Kay Minyo malay to siya. Sa? Nasugamak ko sa kababaeng Minyo. Pasiluan ko, Angeli. Magbalik lang gud ta. Sapagkat tinuod lang no, Gary. Wala ko makinahanglan ni mo. Kaya kay na kong buhion ang bata nga niya sa kuntihan. Kung sa'y bata, mabdus ka? O taon, mabdus ko. Ug kung mataon ning bata, dili ko ni ipaila ni mo. Dili na mahimo. Bahala nagbasuko ka na ko. Magbalik ta, aron magdako ang bata nga may ilhon siyang amahan. Gary! Agay! Gary! Day, Agay! kung ka? Sakit ang pultian! Agay! Pasig mga anak na ka, day. At dalo ka na ko sa ospital. Kalingaw ba ini naghagwas iyang anak? Lipalay kay ko, day. Nakaanak na ta. Og, salamat day kayo nga imo kong napasaylo sa sahang akong nabuhat nimo. Isaad lang kinako ha. Adi na ka magbinuang. Promise na ako nimo, day. Nga mahimo na kong buotan nga bana. Ug amahan sa tong anak. Day, malakaw sa ko ha. Asa ka? Ni-chat ako mga barkada. Patuon ko sa Elas Danau kay Pista. Hala, mag-inom na sad mo? Ayaw paglakaw kay magmotora ba ka? Tingalig maunsa ka. Magto lang ko, day. Kay may kugsi ko sa akong mga amigo eh. Ay kabala ka, di lagi ko maghubog. Buntag naman di ay. Huwag man ay maulit si Gary, kapi eh. Ay, hain mo ni matog. Oh, ang kauban man ni Gary ang nanawag sa messenger. Hello, Dong. Hello? Hello, Day Angeli. Oh, Diba na bukas balita? saan sa man? Nabanggang motor ni Gary ug patay na siya. Unsa? Anong imo bigibiyaan? Gary! Kamo mga barkada ni Gary. Anong inyo mo siya gipasagtag mo pauli ka na hibaman mo nakainom? Angeli, di mo siya patuo. Di siya maminaw na mo. Among giingnan nga, ayaw lang pagpauli kay nakainom siya. Musupak mo gud. Mauto nga among nahibawan nga nabangga ang iyang motor nga gida. Namatay siya. Mag-usa naman lang ko inido nga wa naman ka. Gamay pa kay ang atong anak. Gary! Gary! Sunday mornings were your fave, even though July 17, 2024, namatay si Gary nga akong bana. Ingon og salidat og nako ang kalibutan na itong hikayuna. Pero ako'y mahimo. Igo na lang ko sa paghilak og pagdawat nga patay na gid ang akong bana. Sa pagkakaroon, nag-inusara kong nag-atiman ni Ryan nga akong anak. Og sige sa tong ganahan nga makikigala na ako, mao ni akong FB page, Angeli Kimke Tambago. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Mao kita mga higalan kaagay ni Angeli nga taga Moabog Tabugon, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit karakuluhan and the stars. And I'm still holding on. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo dating ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.